May kasayuran ka ba sa kahimtang sa atong kinaiyahan karon? O nagpakabutabungol ka lang? Magpakabana ug paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Ang Goodland usa ka non-profit organization nga ang tumong mao ang paghatag proteksyon ug hibaw alang sa atong kinaiyahan. Busa, ayaw palabya ang maong higayon. Paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Diri sa Radyo Natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. Mga hisgot-hisgot sa Goodland, matag Miyerkules, alas 6 hangtod alas 7 sa gabi. Sa ngalan sa Sibianan 102.9 Radio Natin FM, sa tag-iyan ining Sibianan, sa tanang staff, sa mga kaubanan sa Goodland nga asosasyon, sa tanang naminaw kutob sa maabot ni ining ato pagsibya, maayong gabi kanatong tanan. Sa makausapa kani si John Ortiga, nagahatod sa inyo sa programa nga Hisgot-Hisgot. Kamusta? Hinaot nga ang tanan naa sa maayo nga panglawas o pagkabutang. Niya nasad kita karon sa ikaduha nga bise sa ato pagsibya sa programang Paghisgot-Hisgot. Usab, ato hisgot sa inyo nga kini namugna sa katuyuan nga ato may hisgutan ang mga butang may kabahin sa ato kinaiyahan sa yuta, kinaiyahan sa katubigan o kadagatan, maingon man usab sa kinaiyahan sa kahanginan. Bueno, agig paghisgot, paghinumdom sa miaging simanaha, din ato nisgutan ang hilabihan kahugaw sa ato kalikupan, kahugaw diin nagadala ang uban niini sa makamamatay nga makahilo sa mga nagkinabuhi niining planeta. Gani nadtong simanaha ato gipadungog sa inyo ang atong pag-interview sa mga batan-on sa sitio Mambakayaw Dako sa Barangay Lipayran, Bantayan, Cebu. Nga sa ila kinasingkasing masiboton nga nagboluntaryo sa pagpakabana pinaagi sa ila pang pagpanghinlo sa ila nga kalikupan diya mismo sa mga kalapihan nga naglibot sa ila isla ang Mambakayaw. Dili lang sila namunit sa mga basura nga gilabay sa mga nagapuyo sa maong dapit apan sa mga ginadalasad sa makusog nga sulog sa dagat o ginabanlas sa makusog nga balud pinagi sa makusog nga hangin. Ang buti pasabot nga ang basura nga ilang ginapamunit nadto ilagi hisgutan sa tua nga dili lang ila tanan kini kundi dalara sa maong balud sa kadagatan. Diin ang mga basura nagagikan sa dagat tanyon. Tungod kay ang Mambakayaw Dako, ang Barangay Lipayran, isla kini nga nagaatubang sa dagat tanyon. Busa pinagi sa makusog nga sulog taubon o makusog nga hangin, kanang mga naanod nga mga basura gikan sa kung diin nga mga dapita nga nagaatubang, mga barangay, munisipalidad nga nagaatubang sa dagat tanyon, ginadala kini padulong sa maong mga dapit sa Mambakayaw Dako. O posible dili lang sa Mambakayaw Dako madala kini mao mga basura. O sa nakalinlain patingali nga mga dapit nga diin naa sa mga coastal area. Sumala sa record sa LGU sa Bantayan, sukad atong Agosto 2021. Din gisugdan na ang pagpaigting sa pagpamunit sa mga basura. Diin ang matag tagbalay, ang matag panimalay, may anaa sila mga sako o isegregate na daan ang mga plastics, ang mga nuog, ang mga malata o dili malata, o humani ini kiluhon diha mismo sa ilang mga porok center tungod kay aduna kini ginaingon nga basura mo bugas mo. Buti pasabot nga sa matag gramo sa una ang 4 gramos nga basura gibayluan kini siya og 1 ka kilo nga bugas og may aduna pa kini dilatas nga ginapakapin. Apan sa karon gibahin tungod sa kadaghana sa nagpamunit og posible mas short ang
budget sa LGU sa Bantayan, gisabot na lang nga ang matagtunga sa kilo nga basura nga mapunit bayluan sa usa ka kilo nga bugas. Tungod niya na ang na-deliver na o nahatod na nga mga basura dito sa Bantayan gikan sa isla lang sa Lipayran, nagbug-at kini sa 7.4 toneladas. Ingon ana, gikan lang sa buwan sa Agosto 2021 hangtod lang niining unang semana sa Pebrero 2022. Mga sari-sari kini nga mga basura gikan sa mga sachet, sa ato pa ginagamit pareha sa shampoo, kanang mga kafe, kanang mga putos o sudlanan sa gatas, mga sabon o uban pa. Ilabi na gid kining mga single-use plastics, kanang magpalit kamo sa merkado nga sudlan og sudan o sa mga department store nga sudlan ninyo sa kun unsa man gina panulod dira gikan sa inyong mga pinalit, ga apil ni ana mo'y daghan kayo nga mga basura nga gina-apil sa pangkilo. Ang uban ini ginabana-bana na, pero ako sa ako kagalingon dili lang 7.4 toneladas. Kay una pa kini nahitabo ang pagkiniluhay sa mga basura. Pagpatuma na sa gitawag porok system. Aduna kami mga basura nga gipangkuha diya sa mga lapyahan. Nga diin gilabay namo sa mga kagaangan kay ang kahimtang sa Barangay Lipayran may daghan kini mga bangag nga mga lawom kaayo. So aron nga mawa kini ang mga basura nagpundok, adito kini ginalabay sa mga panimalay ang mga maong basura. Kini ang mga basura nga wala makilo parehaning sa pagpanghilo namo kini tawag nga coastal cleanup. Ginalargo lang namo na segregate, ibutang sa sako o gonya inigabot sa bantay dagat nga manghakot, mao na lang paapil o pahakot sa ilaha. Busa wala kini maapil siya sa kiniluhay. Sa ako pagbana-bana, kini sa ako lang pagbana-bana. Dili mag-ubo sa 20,000 ka kilo nga mga basura ang nakuha diya mismo sa Barangay Lipayran. Ang kamatuoran sa kini sa uban, nganong may kita nganong na may mga basura sa kadagatan. Di lang ko mag-mention sa usa ka tag-iya sa pumpbot. Apan mismo ang kapitan sa barangay Luyong Baybay, iya gipasumunan sa Barangay Lipayran. Tungod kay nakita sa iyang mga tanod ang paglabay gyud sa sinako nga basura diha ra sa dagat sa tungod nila. Busa gipasumunan ang maong tag-iya sa pumpbot kini ginapasahiruan. Unya gipakuha gid mismo sa maong kapitan o opisyales sa Barangay Luyong Baybay ang basura kundi nang ilagi labay kung dili nila kini buhaton, filean sila og kaso. Usa lang kini sa mga makita nato karon kung anong daghan kayong hugaw nga naa sa kadagatan. Ang lain sad sa diha nagobra pa ko sa una 2017 sa LGU Bantayan sa DA, may nakareport sa mua nga kini mga mananagat sa Barangay Baod sa Bantayan mismo. Una sila magpadung sila sa ilang panagatan, ginakarga nila usab ang ilang mga basura sa pumpbot o dito na lang ginahulog sa dagat. Tungod sa katarungan nga wala naman sila'y kalabayan pa sa mga basura. Busa ang dagat nahimo ng basurahan. Nagkadaiyang mga basura ang ato makita dito. Lain sad nga mga basura kini ang mga biya nga mga baterya. Nga kini maoy ang nakilo lang namo nga nahakot padung sa Bantayan 2.2 toneladas nga mga baterya. Dili kini pamakak tungod kay sa amo mismo nga pagpanghinlo o coastal cleanup sa pagpamunit namo og mga basura, aduna ko'y daghan nga mga pictures nini ginapangkudakan ko sa pagkarga sa motor aron mahakot kini padung na diin matingob mahakot padung sa pasil aron hakoton sa mga bantay dagat. Ang na-record lang 2.2. Apan una pa ni ana sa nahitabo nga pagkiniluhay sa mga baterya. Sa ako pagbana-bana, dili kini sa pagpamakak
Kaya may estimate ko man kung taon sa kadaghan nga mga sako o nga mga baterya nga nasulda ko sa sako nga ginlabay lang dito sa kagaagan. Mga anaa tingali na sa 4 ka toneladas nga mga baterya. Sa akong eksperyensyahan, ngano nagdaghan man kini ang mga baterya nga makita nato sa kadagatan. Sa akong hinamduman, 1995 sa dihang ang mga taga-Bohol nagadto dito sa Lipayra nangayaw sa pagpangisda. Sila nag-promote sa ginatawag pagpamana panahon sa kagabion. Nagagamit sa flashlight. Ang amo ato sa unang panahon, dili pa pamana kundi palaran. Abot pasabot. Manguha kami mga kinason sa dagat panahon sa adlaw. Naikag kami silang ibuhat, busa nagbaton sad kami sa maong pagpangita kada pagpamana sa gabi. O nakita namo ang kalahi sa diferensya diha sa pagpangwarta. Apan natong panahon na dili pagid ingon ana ka ingon naton kahugaw ang dagat kung maingon nato kabahin sa battery nga ginapanglabay kay wala pa man to sanay kuryente ang lipayran. Busa ang tanan nga mga battery nga amo magamit ginahangyo sa mga tao, gaatang nang daan ang mga tao diya sa daplin aron pangayoon ang amo mga biya nga mga batteries. Buti pasabot ang mga battery nagamit namo sa transistoryo. Apan sa pagsulod na sa kuryente naabot na dito sa mua, ang mga tao sa dihang nagbato na og mga cellphone, nagbato na og mga TV, nagbato na og mga kining di kuryente, mga tawag ito nga videokihan o mga makahatag kalingawan sa ilaha. Dito nagsugod na ang battery, dili na makaabot sa daplin. Kaya ang mga mananagat, nga maminaw pa man sila radyo nga pag-abot nila na may TV. Ang TV di man na madala sa battery, di kuryente. Ang ilang paminaw sa una sa DYHP, kanang istasyonan, kanang mga drama sa una, mawa na tungod kay na may mga ML, mga Mobile Legend. So nawa na, ang battery, ilan na lang gipasayon, inay nga ibilin sa ilang balay, o na sila madto sa dagat, aron dili kini malabay dito sa dagat, dito gihapon nila ginalabay. Ang katarungan nila, ako mismo naka-appeal man ko niini sa una sa 1995 tungod kay nagsugod ko kuyog sa dagat 1995 up to 2005. Apan sa ako sa una nga panahon gikan sa 2005 sa dihang nakarealisar nako sa kining paghatag naton panalipod sa atong kadagatan, ang mga batteries nga among ginagamit ako man na ginabutang sa usa ka sudlanan. Pananglitan, magadto kami o ginatawag namon takot, maglangkoy mi, tag 2 mito kagabi. Ang mga batteries, pag kada gabi, ako nagaili sa baterya sa mga flashlight sa mga tao. Buti pasabot ang mga baterya, ako ginmabutang sa sudlanan o madala diri sa daplin. Gamiton man diya sa mga radyong dili, basta makaabot kita sa daplin ng mga baterya. Apan subo palandungon kay ang uban nga mga mananagat, wala nila ka na ginahuna-huna. So mauna siya nga, nakaabot sa akong pagbana-bana, ang nakuha lang nga mga baterya sa dagat, mga 4 ka tonel. Gikan lang gito sa tuig 2021. Hangtod sa mga Pebrero nga buwan. But sa anang mga panahon na, makita na to kung daon sana ang polusyon nga nabuhat sa baterya sa ato mismo kadagatan. Gani sa akong experience pag-abot ko tuig 1989, sa maong dapit sa isla sa Lipayran. Kung panahon sa gabion, manulo ikaw, may makuha ka nga mga tabugok, kana mga tama, o uban pa mga klase sa mga matang magamit at tumapangsuwa. Apan sa karon, mahurot lang ang imong battery sa imong flashlight o gas sa imong stupa sa pagpanulo pero sa gabion, wala ka na makuha niini. Dakong puruhan, sumala sa aton journal nga basahon nga aton nakaroon hisgutan, kini resulta gikan sa baterya. Apan una ni ana, adun ako'y ihatag kaninyo kini ni ang kabahin usab sa nahitabo sa uban nga dapit. Ato kini gikuha sa kining film or video sa ginatiguluhan kining Planet Ocean sa UK, kining film ni Jan Arthos Bertrand nga kabahin kini
sa kahugaw nga makita sa didto sa kadagatan. Ang usa diri nga gigamit niya kining pananglitan sa Shanghai dito sa China. Sumala sa maong film o sa maong video, ang Shanghai usa kini sa 50 ka pinakadako nga port sa tibuok kalibutan. 11 kining pinakadako nga port makita nimo sa China, usa kini maong Shanghai. Diha sa Shanghai makita nato ang kapin sa 6 milyones ka mga usa kini container van nagasulod og nagagawas diha mismo sa maong port. Diha mismo sa Shanghai makita dira ang mga paktoryahan. Makita nimo diha ang kining paktoryahan nga nagatunaw sa mga putaw, magatunaw kini sa mga copper. Og diha man nimo makita usab ang mga barko nga nagadala sa mga tagpila ka metriko tonelada o cubic nga mga oil aron inegosyo dito sa China. Ang mga basura niini gikan sa paktoryahan largo nga ila kini ginayabo diha mismo sa kadagatan. Bisan gani mismo kini ang mga oil sa maong mga barko largo sa paghidlo nili didto lang largo sa kadagatan sa diha mismo tuyok sa Shanghai. Ang maong mga barko nga nagakarga kini siya sa mga copper ug uban pa nga mga mineral, mga material nga makuha nato sa Toyota. Diha mismo sa maong dapit makita diha nga adunay sa moderno karon nga teknolohiya kanang usa lang ka barko nga ginaobra, diha man ginaobra sa dagat. Ang iyang kadak-on kung nakakita ka mo sa ginatawag football field, so ginaduwaan sa football, upat ka ingon ana ka football field, usa ka barko ang gidakon. Diin suma pa sa maong pagsibya nila o sa ilang video, ang trabahante aron mahuman lang ang maong barko, 10,000 ka mga tao. So nagapakita nga ingon ana na karon ang gakahitabo sa kalibutan. Ang usa ka problema nato karon sumala sa maong film sa base sa science, kay ang science usayog ang Biblia kun imo itandi lahi. Kay kun tan-awon nimo magbasa ka sa Biblia inadlaw raman, first day, second day sa paglalang sa mga sapat ana usa ka adlaw. Pero sa siyensya kanang gitawag sa una nga evolution theory ni Charles Darwin, binilyon na katuig ang mga miagi. Sumala sa maong film, ang 4 ka bilyon ka mga katuigan nga diin nilungtad na ang ato kalibutan, diin ang mga mineralis, ang mga sapat anaa dira, giguba lang sa tawo, sa sulod lang sa 200 sa katuigan. Ingon ana na karampant o ka pagkawalay kaayog ingotang hinungdan ang kadaghanan sa mga tao sa karon. Giabusuhan na pag-ayo, pagguba ang kadagatan. Apan bisan pa niini, makapangutana kita. Kung tanawon ni maong film, ang dagat nila dili na parasto diri nga blue or naga-green nga mapakita nga dunay pay kahinlo. Ang ila dagat didto lubog kaayo nga murag katong dagat na nga ako ng tubig na nga gikan sa mga sapa, nga gikan sa makusog nga bagyo, gikan sa mga kabukiran. Apan may mga tao gyapon nga nagapangisda didto. Makapangutana kita. Masa pa may ilang makuha tungod sa maong dagat, hugaw na kaayo. Bisag gani ang mga ginahanggab nga mga hangin, hugaw na gyud kaayo gikan kini sa maong mga paktoryahan. Tinuod bisag asa ka dapita sa kalibutan, adunay balaod sa sala o sa pagdili sa mga paktoryahan nga ang ilang mga hugaw maadto sa hangin. Ang uban niini kung ato tanahon mo ni karon sa aton sa eskwelahan nga aduna nay pagkadako nga bangag sa ginatawag naton nga ozone layer. Tungod kana siya nagikan sa mga hugaw nga nagaadto sa hangin ginadala sa kawanangan. Pareha ng pagsunog nato sa mga plastics o uban pa. Ang lain sad, ang maong film nagapakita
nga aduna kini gakahitabo nga grabe nga pagkahilis sa at mga yelo sa polar region. Tungod ana sa hinungdan sa ginatawag nga climate change. Gani amang kagasangan sa maong dapit, nagakamatay kini siya tungod sa hilabihan na kainit karon sa ato kalibutan. Ang mga gasang sa maong mga dapit usa kini unta ka makahatag og dakong pagkapuy-an sa mga isda nato. Tungod kay ang mga kagasangan mao kini ang ilang pangitluganan aron nga magsanay sila. Apen dunay na kapin sa 400 ka marine area diin ang resulta sa mga binuhatan sa tao nagakapatay na kini. Lahi pa kana tungod sa mga basura nga ginalabay ato sa dagat, wa lang nato damha nga gikan diay sa malayo nga dapit sa atong Pinoy-anan. Adunay mga nagkinabuhi didto nga dili nato makita. Apan tungod sa atong satellite karon o sa mga bag-ong kahimanan, nakita kining mga langgam. Nagakapatay sila. O sa may hinungdan nga nagakapatay, nga layo naman sila sa Pinoy sa tao. Sa dihan kiadto ang ilang maong dapit, nahibong sila nga. Ngano ang tiyan sa langgam, adunay daghang mga plastics. Ang pagutanan nila. Imposible ka na. Kilayo naman kini kayo. Pila na kalibo, kamilya ang distansya gikan sa gipuy-an sa mga tao, apa nakakaon pa sila plastics. Ang katarungan mao, tungod kini mga plastics, gidala kini sa sug sa atong kadagatan, nga ginadusok mismo sa makusog na hangin. Ang uban ini nga mga plastics, ginakaon sa mga isda. O ang isda, wala man sila sa ginatawag nga border o utlanan, sige lang sila dagan nga dagan. Busak posible nga kini ang mga plastics ginapanghulog diya sa mga barko o sa mga pumpboat o sa mga sakyanan nga di inaa sa kadagatan o sa paghulog nila niini kaunon sa isda o ang isda kaunon usab sa maong mga langgam o ang langgam mao na ang mamatay tungod kay ang isda na hilis apan na kinaon sa isda wala mahilis so na epekto sa ila mismo nga kaugalingon. Busa sa pagbana-bana nga matag tuig adunay 6 ka bilyon ka kilos nga mga plastic makuha mismo diya sa kadagatan. Balik kita. Sa ato gisgutan ganiya. Nagtandog kita sa ginatawag nga battery. Masa may mga labot sa battery stand nga issue. Nagisgot to ganina sa gining makahilo. Sa miaging semana ato gisgutan kini ang usa ka pagpanuki-duki sa World Journal of Advanced Research and Reviews. Kabahin kini sa gipanglabay ng mga battery. Ingon pa sa maong journal, Toxicity Effects of Waste Dry Cell Battery on the Hematology and Biochemistry of Blood, Gills, and Liver of Clarias ganypenos fingerlings. Nagapakita kini nga ang mga battery mismo nga diha nga ginalabay naton dili man ni makaon sa isda. Apan ang nagagawa nga mga chemicals gikan sa battery nga ginaanod mismo diha sa kadagatan mainom o mahanggab sa isda o kini ang mga microalgae nga maoy ginakaon ini sa mga ginakaon usab sa mga isda maoy makahinungdan nga mapatay ang isda. Imagine sumala sa maong research aduna ra may 96 ka oras nga diin matawag kini sa nga acute no nga kondisyon ng isda o sa mga 56 ka mga adlaw mahimo ang isda kun dili siya ini makasugakod mamatay siya. Ang nakapait kay kining isda mao may atong pagkaon o kabahin na sa ato mismo ginakaon o ekulihiya sa tao. Unsa may epekto niini sa ato panglawas? Bueno, kung ang isda nga dili mamatay apan nakakaon sa katong hugaw o mga chemicals nga gikan sa mga battery, mao kini ang epekto sa atong lawas. Mahimo kini siya nga diin makapatungha og mga pamuyboy o kung kini mga hubag-hubag sa aton nga panit. Gani matudto sa pag-research, mahimo kini gani usahay nga diin mao kini ang pagkawala o kining pagdaot nato mismo mahimo nga
dili na kita maayo na magkaon o magmino sa atong pagkaon, kining pagsuka-suka, o ang uban pa niini mao ang murag di na kita kayo kaginhawa o magluya. Mga epekto kini siya nga hatag di ay sa battery nga ginalabay nato diha sa dagat nga nakaon sa mga isda. So kini dili kini siya bakak o tumo nga atong ginabuhat tungod kay ato kini research gikan sa gikuha nga research gikan sa World Journal of Advanced Research and Reviews. Unsa pay lain nato nga makuha nini? Ang ato mismo nasod nagpatunga sila og ginatawag nga local government code. O bati pasabot, balaod siya nga naisulat diha mismo sa libro. Diha mismo sa ato local government code, adunay daghan ang ato makita diha. Panalitan kining sa NIPAS Act nga diha mismo gipatapat kini o ma-apply kini sa Tanyo Strait. Ang Ecological Solid Waste Management Act, ang Clean Water Act o ang Clean Air Act. Dira na mismo sa ato yuta, makita nato nga dili lang ingon ana nga mga basura ang makita kanang para ng mga plastics, apan usahay kini ang mga pareaning mga battery solutions, kining mga sunrocks, kining mga chemicals o mga medisina nga gikan sa mga hospital nga posible dili na kini nila kapag ayo pa ma-regulate o malabay bisag asa ra diha, kini mga basiyo sa mga tambal. So asa na padulong inig-uwan, padulong kini ngadto sa ilawom sa yuta. So kung mag-asago na dito sa mga tubig sa ilawom sa yuta, tungod sa kadaghan sa tubig sa ilawom sa yuta, dili kini diha nato matikdan sa ato panglawas. Busa kung even kita makaistorya gani sa mga may edad na nga mga tao, makapangutana sila nga wa man nako batia sa una nga panahon. Siyempre tungod kay sa una nga panahon di pa man ingon na nakahugaw ang atong kinaiyahan. Makainom kita sa tubig nga luwas sa ginatawag makahilo o mga pollution. Makahanggab kita sa hangin nga luwas sa mga hugaw, o makapagkaligo kita sa dagat nga luwas sa mga pollution, o makakaon kita sa isda nga luwas wala makakaon sa mga hugaw gikan sa ginabuhat sa mga tao. Busa usa kini kadakong ato bangonon sa ato mismo kagamhanan nga diin dapat kini na tagaan og dakong pagtagad. Ang usas niini maoy gisangunan sa mao mismo nga local government code ang ato mismo mga pulis o sa siya nga makapadapat niini. Ang ato mismo ginatawag munisipyo o sa siya gisugo niini ang LGU. Mismo ang ato mga kabaranggayan gisugo sad sila nga magtabang sa pagpanghinlo sa maong mga hugaw nga ginabuhat sa mga tao. Mismo ang mga Philippine Coast Guard, ang BIFAR, pwede sad sila makapadayon sa pagtuma niini sa maong nahisulat sa aton local government code nga sa Republic Act 7160. Kita nga mga tao, unsa man atong responsibilidad kabayan ini? Dapat una makahibalo kita kung unsa ang mga balaod kabahin niini. Sunod kung mahibaw ana, dapat makahibalo kita sa pagtuman sa mga balaod may kalabutan sa mga ini. Kung panalitan may nakita kita nga nagabuhat sa maong mga kalapasan, kinahanglan makaantigyo kita sa pag-report niini ngadto sa atong pangagamhanan. Panalitan lang, aduna kita mga daghan kaayong mga ordinansa o mga municipal ordinances nga nagahisgot kabahin niya na. Pero diha gani makita nimo nga aduna na sila'y gipamulta o magbatat mga fines kung in kaso masakpan ka. Apan ang pangutana, pila na ba katao ang nasakpan sa barangay, sa mga munisipyo ang gikasuhan tungod lang sa paglabay sa mga basura? Kani usahay makita nimo, ako experience ko mismo. Usa siya sa nagaobra sa LGU, and then ang iyang trabaho mauusab kabahin kini sa mga
pag-segregate sa mga basura, kaya diya sa RMU, tiguwang na. Nagpalit siya og sito. Human abli, pitik sa taklob, asa man ito pingon. Pagkahurot sa sito, largo pitik, asa man ito paingon. So, buti pasabot nga, mismo diha sa ato kagamhanan o pangagamhanan, may mga tao nga diin nagatudlo sa maong pag-segregate o butang sa mga basura sa saktong dapit, apan sa iya mismo nga kaugalingon, wala niya ginabuhat. Ako sa ko personal, honestly, sukad mismo sa nahibaluan ko na kini sa diha og kabahin na sa pagpatuman, kana lang mismo ang ice water. Kaya may mga panahon usay makadto kog mga dapit nga wala man di man kakapalit og tubig nga ibutang nimo sa imo sudanan. Kundi mapugos ka palit og ice water. Kanang sudanan sa tubig o sa ice water, basa ka na, di ba? Apang human ko na mainom, ako ginatition ang o ikuha og ang tubig, bugkoson katong dapit nga diin akong gipaa aron makagawas ang tubig. Largo siya isulod sa akong bulsa kung wala pwede lang nga bag. Kana mga biscuits o mga putos sa mga pagkaon nga akong ginakaon, usay mahibong lang ko nganong gihumigas man ang akong bag. Di ay nakalimot ko sa pagkuha sa katong mga putos sa pagkaon nga akong gibutang sa akong bag aron na dili lang ko makatampo sa mga basura nga nagkatag mismo diya sa bisag asa nga lugar. Nagapakita nga kinalan doon na kita'y responsibilidad sa matag basura nga ato mismong ginabatunan. Kinakabaw kita sa pagprotektar o pagpanalipod sa ato mismo nga kinaiyahan. Osbo na to, katong mga kabatanunan sa Barangay Liperan sa Bambakayaw Dako, matod pa nila, ang mga basura di lamang kini nakuha nila diha mismo sa mga nabnaban. Apan sanglit kini mga batanon, usa sila sa nagpanalipod o taba nga diin posible ang mga gasang magbalik kini sa pagdaghan, ginasalom nila kini ang gitawag nilang marine protected area. Apan subo palandungon kay matod pa sa mga batanon, ubay-ubay nga mga basura, mga plastics, mga putos sa bisag unsa lang mga pagkaon, mga nuog, ang ila nakuha nga nagtabon mismo sa kagasangan. Matod nila ila gikuha kay ila man nasayran na kung magpabilin kini ang maong mga basura nga naa sa kagasangan, mamatay ang gasang. O kay ang gasang mao'y pinoyanan sa isda, mawala ang isda. Sa usa ka sambingay, kung ang tao bisag unsaon mo na sa pagingilin sa maong dapit, kung nagpabilin diha ang iyang balay, mobalik o mabalik igana. Mao bitaw nga sa karon ang usa ka pamaagi nila aron nga mahinginlan ang maong mga tawo nga nagapuyo dira sa mga squatter kun na higugmaan ang maong dapit sa tag-iya sa yuta. Ginapaguba o ginasunog ba sa hilom ang maong mga dapit. So kung wala na pinoyanan, ang tao mapugo sa pagbalhin. Ingon na nausab sa isda. Kung wala nay puyanan, wala nay mga gasang ang dagat nga diin maoy pinoyanan o kitloganan sa isda, dako puruhan nga ang isda mabalhin kini sa laing dapit. Tungod kay ang kagasangan kabahin na kini sa atong ecosystem. Ang lain sa dato nga pagahisgutan, mao kini ang uban-uban pa nga mga balaod nga diin kabahin mismo sa ato kinaiyahan. Apan ang pangutana, ang tao lang ba maoy dapat nato mahayon sa maong nagakahitabo sa karon? Ang barangay lang ba ang dapat nato mahayon nganong ang mga basura nagdaghan ng gihapon diha? Ang munisipalidad mao na ba ang ato mahayon ug ang probinsya? Ang pinakadako nga may rason nga dapat niini sa pagpatuman mao ang gidisenyo o gigama nga Commission on Solid Waste Management. Sumala pa sa maong ilahang mandatos sa Philippine Legal Response to Environmental Problems, ang Constitution sa Article 2, Section 16 state, protection and advancement of right of people to a balanced and healthful ecology.
So usa kini nga dapat nila ikapatuman. Ikaduha, sa Article 2 Section 15, protection and promotion of right to health of the people. O ang Article 12 Section 2 sa paragraph 2, protection of nations marine wealth. Nakita na to karon ang perting daghana nga mga problema. Usa niini ang ilang gimbuhaton unta mao ang pag-regulate. Usa pati pasabot, pagpaminos, pagkontrol, panalitan lang. Sa usa sa ilang mandatos, ang tanan nga mga nagasulod o ginapag-import nga mga produkto nga sa nakita nila maoy makahatag kini og kakuyaw sa mga tao, paminusan nila kini, panalitan karon. Wala sila kaayo naghatag pagtagad. Wa na nila sosiya kung daw unsa ka daghan nga mga battery ang nagasulod diri sa Pilipinas. Wa nila ginasosya sa ingon ani kadaghan nga mga batteries nga gasulod sa ato mismo nga nasod o sa may ang gigamitan niini. Ngano ingon ana gikadaghan? Wala ni ana. Tungod kay makita nato nga kadaghan sa mga battery ang ginagamit na karon sa ato mismo kadagatan o sa mga mananagat. Ang lain sad nga ato paghisgutan kini, ang usa sa ila mga kalihukan nga wala nila mabuhat matuman kini ang hazardous substances and waste management. Usa kini sa RA 6969 gaingon, the Philippine Toxic Substances Hazardous and Nuclear Waste Control Act. This act mandates the regulations, restrictions, or prohibitions of the importations, manufacture, processing, scale, distribution, use, and disposal of chemical substances and mixtures that present unreasonable risk and or injury to health and the environment. Pangutana, gipatuman ba kini? Wala. Kay kung napatuman kini, ang ato karon unta nga mga problema, dili na ingon ani kadaghan. Busa, unsa may ang ato karon solusyon ini nga dapat na pagabuhaton? Mao nga ang usa ka NGO sa ato mismo Pilipinas nagpasaka sila og kaso kabahay ni ining maong komisyon. Tungod kay nahimo siyang inutil. Nahimo siyang walay gamit. Nahimo siyang walay pagtagad sa kung unsa ang dapat nila. Kung imo ni sila adtuon, istoryahon, usara gina madunggan mo nila. Kulang sila sa manpower. Pero tanawa niyo kuno ninyo, suway ka mo og adto sa mga government offices. Kanang pulo nga magamit na nila sagad simo kung magangyo ka. Pero panid-igid sige kag adto. Kay may mga oras, may mga adlaw nga dili man ang ilang trabaho ang ilang ginatrabaho o kabayad sa trabaho. Kadaghan gani makita nimo nga cellphone ang ilang ginagunit. Sige tan-aw sa mga Facebook, maglingkod dira. So ang ilang pagkupay sa cellphone, ginasweldohan sila sa atong gobyerno. Subuti pasabot kung kini mismo maong management, kini Commission on Solid Waste Management, kung ginabuhat nila kini, naghatagid sila kanunay nga pag-adto sa mga manufacturer o pagsusi kanunay sa mga nagasulod nga mga produkto diri sa Pilipinas, posible nga dili ingon ani kadako karon ang atong problema na dira sa ato nga mga palibot. Apan huwamon ko sa una katong gigamit nga ekspresyon o pulong ni Attorney Rafael Banyok. Duna ba kahay nagpahipi nga lingin nga kamatuoran o rektangulo nga hinungdan. Nakasabot mo na. O kamo ni sabotan ang buti pasabot. Kay sagad karon kanang panata ang plastics. Adunay na mga regulation dapat unta nga ang mga plastics dili na kini ipadaghanon pa. Niadto pa gining 1950 kining maong commission gisugdan na sa pag-ingnan sila nga dapat may regulation sila o i-regulate nila ang maong pagpatunga sa mga plastics nga makatag og toxic. Apan nagdaghan, halos na murag di na makontrol ang gidaghanon sa mga plastics niini hangtod karon nga kapanahon na. Ug ang maong komisyon padayon siya nga wala naghatag sa iyang
pagpakabana o pagtagad kabahin kon mismo kon ngano siya gibutang ana diha. O sa may participation sa kapunungang Goodland, kabahin ini karon sa maong soliran nato sa ato lang mismo diri sa lungsod sa Bantayan. Sa dihang amo na kinigisgutan na problema na kami kabahin sa baterya. Imagine, sa amo pangutana, may pila bagyod ka kining ginatawag spearfishers ang Bantayan. Hilutungan, Lipayran, naa sa Liyong Baybay, naipipila sa Butigis, diripod sa Barangay Giwanon, kanay mga dapit nga adunay mamanaay sa gabi sa mga isda. Apan niini mga barangaya ang pinakadaghan gid nga maoy nagagamit sa flashlight sa pagpangisda mao kini ang Hilutungan ug ang Barangay Lipayran. Tungod sa mao na ni nga problema nga kapila bisag ako mismo sigig post sa Facebook nga pangayog tabang kung kinsa may makatabang aron masulbad na kini ang o mahunong na kini ang sige panglabay baterya dira sa dagat na tungha ang panagsabot. Mismo ang president mismo sa Goodland, gipakamaayo niya, gitry niya kung makapangayo ba tabang aron maka-create og alternative nga pamaagi nga instead nga dry cells o kini mga battery nga ginapalit diha sa merkado, mailisan og lain. Pinagi sa mga membro ug sa opisyal sa Goodland nga aduna kami membro nga kana electronic engineer ang duha niini. Nag-ingon sila nga sayon lang kana. Gamito nato ang rechargeable batteries. So gisuwayan. Mao nga sa pagsuway niini nakita nga successful siya. Kay kini ang mao mismong dry cell o kini ang rechargeable batteries gibutang siya sa usa ka PVC, gibutangan sa og driver o uban pa nga mga kahimanon nga diin maoy makakontrol sa kayo sa batteries gikan diri sa maong rechargeable batteries padong mismo sa bombilya nga ginagamit sa mga mananagat sa pagpamana sa gabi. Ang first trial niini maoy pipila lang ka oras nga mahuman. Apan sa sige nga pagtuon sa mga electronic engineer, nakuha hangtod 8 ka oras ang usa ka mismo ka baterya kining rechargeable batteries nga makonsume sa usa ka gabi. So meaning pila ra man ka oras ang gamiton sa mga mananagat diha sa dagat sa gabi. Ibutang nato mo start sila alas 8 sa mga oras sa gabi magsaom. Ibutang nato mo lanat sila sa dagat 4 ka oras. Then mopahuway arriba. Pag-abot pa rito pahuway gamay nya salom hangtod mabuntag. So poko o menos mga 7 ka oras matagabi ilang ang ila saom diya sa kadagatan. Gadepende sad kini sa panguhaon diya sa dagat kung abot ang panguhaon o tan-aw nila nga okay na mamauli na malani sila. Pero kung minus mo na usay buntagay nga lanat sa pagpamana. Sa pag-obserbar sa 8 ka oras, okay pa ang kayo nga mahatag sa maong rechargeable batteries diri sa bombilya mismo sa mga flashlight. Mao nga ang Goodland pinaagi niini gimitingan maoy gipakamaayo nga muhatag niini sa 150 ka mga tao nga diin mga tao nga maoy nagagamit mismo sa flashlight kini mga dry cells og mismo dako ang posibilidad nga kabahin sila sa paghugaw sa dagat. So meaning ibutang nato 150 o 300 kay doon naman kami 300 ka buwak batteries kung isingle lang nimo. So meaning buti pasabot 300 ka tao. Kung matagabi maminusan ang nagalabay batteries diya sa dagat 300 ka mga tao. Pila ba ka baterya ang ginalabay sa usa ka tawo sa usa ka gabi? Sumala pa nila 3 ka battery. So kung 3 ka battery, i-times nimo sa
300 pila na 900. Buti pa sabot matag gabi human nga makadawat niini sila sa amo ipanghatag nga kining alternatibo nga battery nga di na sila maglabay pa sa dagat. 900 ka batteries ang makuha na gikan sa dagat o dili na malabay gikan sa dagat. So dili na diri kutob tungod ang good land nagapadayon pagit sila pangita sa uban pagit nga mga solusyon kung posible ang tanan mismo nga mga mananagat makabato ni ining maong alternative no kining rechargeable nga battery. Ang samo karon ginabuhaton maoy sa pagpanghatag ni ini mangayo kami nila ginatawag counterpart kay ang kantidad sa maong rechargeable batteries diding human na nga imo na lang ibutang sa imo nga ginagamit nga flashlight mahaduolag siya 1,000. So ang amo nga pangayoon nila aron nga matawag na tong mapabilhan sa dila among gihatag mo'y papunito na mo sila o papakuhaon sila mga battery diya mismo sa dapit nga diin nila gipanglabay. Buti pasabot matkabato na sila og mga ingon ana nga klase sa baterya sila mismo flashlight makatabang pagid sila kuha sa kato mga ginapanglabay na mga batteries. Ang usa pa ka punto nga makahatag nila og kaayuhan pinaagi sa gibuhat karon sa Goodland maoy makadaginot sila matagabi balor sa tulo ka batteries panalitan sa lipayran tagpila ang buok sa kada battery that is 35 pesos ang usa ka baterya. So 35 times 3 105 sa usa lang ka mananagat. Didto ang usa ka pump boat adunay 5 ka mananagat o ka diver. Buti pasabot sa kada gabi ang 105 times 5 nimo 525. Buti pasabot nga ang kada pump boat makadaginot siya og 525 pesos nga paliton niya sa battery nga diin ma-save na nila. So, buti pasabot nga ang 525 mapuno na dito sa ila mismong kita. O ang ila nalang buhaton inig paulit nila sa buntag i-recharge sila nila ang ila mismo nga rechargeable batteries. Bueno mga higala ato kaninyo ipadungog ug ipakita ang nabuhat na sa Goodland Association isip ilang gimbuhaton nga diin mapaminusan na ang paggamit sa mga baterya diya sa to kadagatan. Ini ila gibuhat dito sa poblasyon sa Madadeos. Ngaga, hari kita sa diri para nag-demonstrate kita kabahin sining sa battery. Ini nga battery para makasip ka mo sa inyo para ilang managat ninyo pila inyo magasto sinang battery gayon. Di ba makagasto ka mo katulo o duha ba? So, ang inyo magasto sina nga ay tulo tabi jinggo ang buhok. So, 24 o pila 75. Makasig ka mo sina itagapanagat ninyo sa 75. So, ini sa raamon gihimuan sing amo ini nga rechargeable battery. Para makasave niya, makatabang lahat na sa inyo. Kung usa pa, para sa environment natin, bukas yun ay poison. Napasin ni noon, magkadugay, sige kita kuhan, gamit sila, sige panlabay. Pagkarintahid, noon kita. Diba? So, amay ni Sara, salamat kita kang mamayit niya. Ihatagad sing kuhan sa aton ba, tabang. Goodland team. Goodland team, Goodland team. Kami ni, yeah. Ato na nahisgutan sa mga miagi nga diin kining paggamit sa mga dry cell og ilabay nato kini dira sa dagat ma-cause kini siya sa paghilo sa mga tanan nga mga nagapuyo nga naa sa kadagatan og posible sa mga tao nga makakaon sa mga produkto gikan sa dagat mo epekto kini silang lawas. Ang ako na ibawaan kag nakatunan sining kabahin sini sa battery nya maka save kita kabahin sa paggamit sining sa battery nga ihatag sa nga rechargeable likay kita nga dili makakusing
paghilo sa mga isda. Once nga ang battery nga malabay na dito sa dagat, nya makuan og sa isda, makaon, ang matabang sini sa mga mananagat, makasib sila sa ila paggamit nilang sa dry cell. So makasib sila nga kung amoy nila gamiton nga battery. Makasib sila sing mga 3 batteries or 2 batteries sa usa lang ka gabi nga ila paggamit. So makasib sila tulo ka battery bali 75 pesos ila masib matagabi. Ay abot nila gikan sa dagat na ilay ni i-charge para igutron nila panagat magamit nila. Ang iya paglungtad sini sa lifespan sa battery is 2 or 3 years. Double purpose siya. Number 1, at least kamo din ako mo magpalit sing battery kay mo recharge naman. Ang number 2 kay mutabang lang siya sa dagat kay kung malabay lang imagine pila ka buok compressor diver sa Bantayan Island na puro lang baya ato sa laod daw malabay na lang gani siya. Dako kayong epekto lat sa mga gasang, mga isda ba. So ang kuan nat sininaton unta nga kung may ari sini di na mahitabo makatabang dili lang kay makasave sang kwarta pero nalikayan gani nga magpalit na mga dagko nga battery kay malabay man ang gyapon kung wala na siya malabay sa dagat ilabay man na sa duta kung ara naga siya sa duta musud siya sa aton tubig sa ilawom aton day na iinom so amo na siya nga bisan anon pag filter sina nga tubig mainom lang gyapon nina naton kay ang filter di man na siya makahawa sina. Kaya ang aton baya gusto nga makuan na mahatagan ang unta ma-replace natin ang tanan ba. Kaya bisan inang mga blinker ang amon ikadugay-dugay sina tong blinker nga sa pambot pwede lat naton pulihan. Hinahinay lang naton ba. Kung aton istoryahan ang dry cell damo kay isang disadvantage kay una gisulti na nila nga makadaot sa environment. Ikaduha ang sa presyo sina na binidabatian ako nga do halos taga buwan magsigi saka ang presyo so dili na siya sustainable o di na siya maayo nga solusyon ba daw halos pila ka porsyento sa inyo kita do makadto na lang sa battery so ini siyang kuan amon gibutang diri nga battery amo ni siyang rechargeable battery sunod si mamayit nangita gayud sang pinakamaayo gayud nga quality actually ang 18650 mulambot ni siya 2 to 3 years ang iya kinabuhi. 500 to 600 cycles ang iya gitawag nga ng charge kag discharge. So malambot na siya mga 2 to 3 years ikumpara nimo sa battery nga dry cell within 2 years siguro or 3 years dako na kay nga inyo gastuhon sina. Sa ako sa nga panahon kanang ako man lineman so ako na mo ilis ila battery kada gabi wa ko na ginatugot sa ilaha, wala ko magapanangin sa ilaha kung ilisan ba niyong dili. Basta makuyog ka na dito, buti pa sabot mo sahom ka. So tangtangon ko na katong battery nga ilisdanan, isuod ko na diri sa ako sudanan. Sunod na po na gabi. So kada tanang nga battery nga magamit na mo sa dagat, dalagi na nako diri tanan sa takas. Sa una, wala pa magabot itong kuryente sa mua, para sa transistor ginatanan ang mga battery pero karon kay na may kuryente sa mua. So, ang battery, largo na nila labay sa dagat, hindi naman magamit diri. Kaya ang mga radyo tong uban, saksak naman sa kuryente. Ang mga TV, saksak naman sa kuryente. So, saan pa man nila ng battery? Dili na to makita sa to kagalingon, pero posible mabatsagan sa atong lawas. Produgay pa. Apa nang una mapiktuhan ana, sumala sa pag-research, pagpanuki-duki, ang mga isda. Una-unaon mo, ang isda ana nga maapektuhan nga mapatal gid sa pagigo 26 oras tigokin ang isda kung makalanat sa 56 kadlaw pero kamusta sa anang mga inadlaw ba nga abi pertag karon mismo nakakaon sa ana mga microorganism o kana mga algae nga naiguan sa katong poison gikan sa battery nakaon sa isda nakuha nato gisuwa kato din mga nakaon niya naato sa hasang. Hindi man kita maoy magkuha usahay sa hasang. Di ba? Ya, madto siya mga tinai o atay. O sahay natong kanang nga kuha na ng mga hugaw sa na binatambok na mga wapay. Ay apil pag nato. So naapod sa dugo niya. So meaning
ang epekto niya sa dras isda moari sa atong lawas. Kuno say magpangluya kita, mga epekto na niya. Magpangluya, marwa taganahi, maglihok, maglabad atong ulo. Say magpaminaw anong murag ang imong gibugaton ba, murag nag-lost weight ka ba? Hinggaan ka. Di ito mga effect na niya sa battery. Bueno, mao yadto ang ato na himo o nabuhat sa Goodland ang pagpangapod-apod sa mga rechargeable batteries sa komunidad sa Madidejos. Ikaduha na to sa nga batch kay ang sa una nakapatigayon kay Beni adto og ang kini mo'y ikaduha. Bueno, sa sunod nato nga pagahisgutan sa sunod semana may kalabutan na kini sa maong pamaagi nato sa pagpanagat o sa mga balaod ang anaa diha og diha na maong panahon na magadala kami sa mga tao nga mga expert may kalabutan sa mga balaod o sa sang paagi kini mapahinabo sa ato mismo diring kadagatan. Sa makausapa kini si John Ortiga ang nagsibya sa atong programa. Inyong nabati ang mga hisgot-hisgot sa Goodland diri sa radyo natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. May kasayuran ka ba sa kahimtang sa atong kinayahan karon? O nagpakabutabungol ka lang? Magpakabana ug paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Ang Goodland usa ka non-profit organization nga ang tumong mao ang paghatag proteksyon ug hibaw alang sa atong kinaiyahan. Busa, ayaw palabya ang maong higayon. Paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Diri sa radyo natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. Mga hisgot-hisgot sa Goodland, matag Miyerkules, alas 6 hangtod alas 7 sa gabi.